Guys, karong adlaw kay Pasko man, so maghimo ta karon og salad. Kabalo ko sa mga pamilya karon naagid sila salad nga gihimo para ilang pag-asawan karong Paskoha. Mao nang ako pong gipakita og giunsa po namo pagbuhat ang amo ang salad. Amo lang gibidyohan para i-post po namo dire sa social media. Pero sa di pa tanan ako sang i-greet no ang mga tawo nga nagtanaw ning video karong adlaw nga Merry Christmas ninyo labi na sa inyong pamilya. Kabalo ko kitang tagsa-tagsa ka pamilya nga naagid ay handa agig pagsugat sa Pasko ba. Pero ang pinaka-importante, manay handa man taog sa wala. Ang importante, baskog ang atong lawas o buo ang atong tibok pamilya nag-uban sa pagsugat sa Pasko. Kay kining Pasko dili ni tungod sa pagkaon nga atong mga gipanghanda, kundi kitang tibok pamilya magkausa ug magkauban sa adlaw nga Pasko. Kay ang pinakanindot manggod sa pag-celebrate sa usa ka Pasko ang mag-uban mo tibok pamilya, labi nagnaamoy pagkaon nga pag-asawan inig sugat sa Pasko. Pero kining pag-celebrate sa Pasko di gid na malikayan sa uban nga pamilya nga dili pud sila kompleto. Sama nako nga wala na po'y ginikanan, pero nasay ubang mga ginikanan nga wala na pud ilang mga anak. Pero bisan pa man ingon ana nga ato ang Pasko, pasalamat ang gihapon ta kay gitagaan tas Ginoo kabaskog sa atong lawas. Gitagaan ta niyag laing pamilya nga mupangga nato sama pud sa atong ginikanan. Mao nang karon kung nagpasko ka nga wala imong ginikanan ug naay nawala nga mahal nimo sa imong usa ka pamilya, so pasalamat lang gihapon ta kay tanang butang nga nangahitabo ning kalibutana nagiplano ang Ginoo. Padayon ta sa pagatubang aning Pasko ug padayon ta sa atong pakigbisog matag adlaw ning kalibutana. Padayon ta sa atong kinabuhi hantud kutob asa ta. Basta ang importante sa adlaw sa Pasko magmalipayon ta uban sa mga tawo kinsa man imong gikauban karong mga Paskoha. Pero ako lang pud nabantayan karong mga Paskoha ba lahi ra gid sa una bitaw katong sa gagmay pa mi. Kay og mopatong na gaytong panahon namo sa September is daghan na kay series sa mga balay, makakita na kag nay daghang manaygon nga mga bata. So mapil gid nimo ba ang presensya sa Pasko ba? Pero ako nagbuot pasabot nga karong Pasko ay is wala gid ang presensya sa Pasko. Ang ako lang ba dako na kay kalainan sa una og karon. Kay ang sa una is mopatong pa lang og September, mapil na nimo nga Pasko na gid siguro kay daghan na kay series, daghan na kay manaygon na mga dalan. Pero karon lahi naman kayo. Paminaw nako di lang siguro ako ang nakabantay sa Pasko. Kabalo sad ko nga kamo nakabantay sad mo og naunsa na ang Pasko. Pero bisan pa man natay pamati ngayon ana nga dili na kay kuan ang Pasko, pero inig-abot sa Disyembre 25 kita mga Katoliko di gina nato ikalimod nga nindot kayo ang pag-celebrate sa Pasko uban sa imong pamilya. Ug di sad nato ikalimod kung sa time sa Pasko ang atong maging hatagon sa igsig katawo nato. Karon kay Pasko man magpasalamat ta sa mga tawo nga nihatag nato ug magpasaylo ta sa mga tawo nga nakasala pud diri nato. Ug mangayo pud tagpasaylo sa mga tawo nga atong nabuhatan og sala. Usa na sa mga pamaagi ang pag-celebrate sa Pasko ang pagpinasaylo ay diri na lang kutob og Merry Christmas natong tanan.